Ronald, Esteban, Pablo, Trinidad, Raimundo, Rosita, Elma, Chodolo, uban sa mga kalag nila, Jocelyn, Ernesto, Erlinda, Lordson Christopher, Rini Joy, Erlinda, Francisco, Andres, Emerita, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Enriquita, sa mga uban sa mga kalag nila Rolando, John Delbert, Magdalena, Aurelio, Valentin, Maria Mercedes, Ligaya, Virginia, Henry, Rosita, Chodolfo, Roberta, Gaudensia, Ponciano, uban sa mga kalag nila Cristituto, Cecilia, Evaristo, Fabiana, Elias, Maria, Maura, Marshall, Faustina, Alfonso, Clara, Benjamin, Guillermo, o sa mga kalag nila Rosabelia, Jerry, Nestor, Lisa, Rinaldo, Riza, Mary Jane, Marcelino, Marlito, Chodoro, Patricia, Niñares, Benito Sr., Pelagia, Amado, uban sa mga kalag nila Marcelino, Lineda, Arsenia, Ramelda, Celerino, Feliciano, Lerma, Dionisio, Impapanya, Blazel, Teresita, Joel Jr., Victoriano Jr., Victoriano Sr. Alang usap sa mga kalag nila Monsignor Hilarios Corrales, Father James, Father Albert, Father Eugene, Father Pablito, Martiniano, Inocencia, Juliana, Marianelo, Artemio, Marciana, Lodida, Khalid, Josephine, Benvenido Jr., Delia, Bernard, Rosario, Teresa, Rene, Eduardo, Epifanio, Emilio, Delio, Melody, Lourdes, Nicholas, Ferdinand, Belen, Juan, Elena, Crispin, Fordeles, Cesario, Tadao, Demetrio Sr., Mila, Lydia, Fe, Antonio, Cesario, Fortunata, Marites, Ferdinand, Jonalyn, Felisa, Crescencio, Eduardo, Salvador Sr., Priscilla, Raljon and Raon. O sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga walay naghandom. Palihog sa pagtindog alang sa pagampo ni Papa Francisco ngadto sa atong inahan nga si Maria, kayuhan sa mga masakiton batok sa COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, ikaw nagbanwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, kayuhan sa mga masakiton. Sa tilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw, kaluwasan sa tanang katawhan, Romanhon, Pilipinhon, misamisnon, nasayod unsay among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw mohatag, aron sama sa inyong gihimo dito sa kasal sa Kana sa Galilea, kalipay o kumbira, mubalik nining yugto sa pagsulay. Tabangi kami, inahan sa Dios ng gugma, nga kami mo pahiuyon sa kabubuton sa Amahan, ug mosanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipasan sa among mga kasakit, ug mibati sa among kasubo, aron kami dalhon pinaagi sa krus, ngadto sa pagkalipay sa pagkabanhaw. Nagadangup kami ubos sa imong panalipod, ug balaang inahan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang among mga pangaliyopo, kami nga karon gisulayan, ug luwasa kami sa matag katalagman o mahimayaon o bulahang berhen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa paglingkod. Mga
kaigsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. O welcome ni ining ikatulong nga nobina misa alang sa atong mahal na Birhen sa kuta o Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion y del Triunfo de la Cruz de Migbangi. Viva Birhen sa kuta! Viva Jesus! Lakaw kamo ug isangyaw ang hapit na maghari ang Dios. Mao kini ang mga pulong sa atong nadungog ug gihatagan og pamalandong kagahapon sa ikaduha nga nobina misa. Kita ang bag-ong disipulo ni Jesucristo nining bag-ong henerasyon. Kita ang mga binunyagan sa Kristohanong pagtuo ug gihatagan sa tahas isip mga gipadala alang sa pagpatunay sa misyon ni Kristo Jesus. Taliwala sa atong pagkasandan o dili takos, kita makaalim sa uban, pinaagi sa paghatag o pasaylo, pagpaambit o pagtabang sa mga silingan, o pagbuhi sa patay na pagtuo sa atong mga kaigsuonan. Kat kitang tanan, deserve o second chance. We are the wounded warriors nga gipadala sa alang sa misyon. Ang misyon nga gihuptan usab sa atong mahal nga Birhen Maria. Madasig unta ang tagsa-tagsa kanato sa pagpadayon o pag-uban sa atong santos nga inahan nga ninghalad sa iyang kaugalingon uban sa pagtuo nga iyang gihuptan alang sa atong Dios Amahan. Daigo nato ang Dios, daigo nato si Santa Maria, ang atong Birhen sa kuta. Niini katulungan nobina misa sa mahal na Birhen sa kuta. Ang atong misa pagapanguluhan ni Reverend Father Dexter Bamralos uban nila Reverend Father Zacarias Motifalcon, Reverend Father Juniper Undo Ruma, Reverend Father Rolly Lagada, Reverend Father Diding Aguilar Jr., Reverend Father John Lee Sarinas, o ni Father Marvin Osminia. Sa dakong kasadya, atong sudan ang atong santos nga misa, pinaagi sa awit sa pagsugod, palihog sa pagtindog.
Sa ngalan samahan ug sana ako sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, malipayong pag-abot ning atong pagsaulog nining katulo nga nobina diha sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa kapistahan sa mahal nga Beren sa Kuta. Aron mahimo kita nga ngayan og takos sa pagsaulog nining santos nga misa, maginusol una kita sa atong mga kasalanan. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akon sala, akon dakon sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay sayang mga tao dinhi sa yuta. Diyon Diyos lang itumari, Diyos saman makagagawom sa tanan. Nagpasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Dahil kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tusama, tawag ka among pangamuyo. Maya sa Diyos ito sa langit. Para mga santos ikaw na mga Ginoo. Ikaw
Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Diyos, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kayuan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangaman ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ining kinabuhiya, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kiniya mong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi gariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mipanaw si Jacob dila ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Beersheba. Ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabi pinagi sa mga panan-awon giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya. Aniya ako, miingon ang Dios. Ako ang Diyos sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanon ko ikaw ngadto sa Ehipto ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang si Anasya sa imong kiliran inig kamatay nimo. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba. Ipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan, ug ang ilang gagmayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kakayupan ug mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa, miabot si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat. Ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga apo. Si Juda gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose, aron paghangyo kaniya nga tagbuon niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot niya sa Gosen, ipakuha ni Jose ang iyang kasakyan ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud niya, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug hilak siya dugay. Miingon si Jacob kang Jose, andam na kong mamatay karon, kay gikakita ko naman ikaw, ug nasayod na ako, nga buhi ka pa di ay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa salig sa Ginoo buhata ang maayo aron magpuyo ka diha sa yuta ug maghimulo sa kalinaw paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipanandoy
sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulangan sa panahon nga dautan. Sa mga adlaw sa tinggutom, abunda ang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan, panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila, o nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan, o giluwas sila, kay midangog man sila kaniya. Ang Ginoo manakan ninyo. Ang pagbasantos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinumnan, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga madakop ug mataral kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako, ug magsangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Judeo. Kung taralon na kamo sa mga hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti,
dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingon, mga igsuon, aron patyon. Ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagaw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mayong hapon ka natong tanan. Are you ready to give your life for the mission? Ready mo, dili? Andam na ba ka kita nga muhatag sa atong kinabuhi alang sa misyon ni Kristo? Kini ang lisod kaayo nga pangutana nga tubagon apan adunay naidaghan nga mga nangahas sa pagtahan sa kinabuhi alang sa misyon ni Kristo. Kinsa man sila, ang mga santos, ang mga apostoles, o ilabi na ang atong mahal nga inahan na Birhen Maria. Ang pangutana mga igsuon, unsa ang nakahatag kanila sa paghatag sa ilang mga kinabuhi kung sila aduna may kapilian sa dili paghatag niini. Unsa kahay nakapaaghat nila sa paghatag sa ilang kinabuhi na pwede man sila nga mupili og laing nga dalan sa kinabuhi. Una mga igsuon, ang nagdilaag nga pangandoy sa pagsaksi kang Kristo. Og niining mang pagsaksi, makasinati gayud kita og pagsulay. Karalon kita, hukman, apan anaa kanunay ang ganti sa mapadayunon nga pagsaksi kang Kristo. Mga igsuon diha sa atong ebanghelyo nga mingon, duntan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. O tinuod gayud mga igsuon, ang giingon nga tinuod nga sumusunod ni Jesus mas dali isulti kaysa pagbuhat. Sayon ra kayo nga moingon ta, mutuman ta, buhaton nato ang misyon ni Jesus, pero lisod jud kaayo puy-an o buhaton na konkreto na pagpadayag diya sa atong kinabuhi. Ang hagit mga igsuon nga diha sa atong pagpadayon sa misyon ni Jesus, dili lang unta kita kutob sa pulong, apan pulong inubanan diha sa buhat. Nabisan anaa ang pagsulay, anaa ang pagtaral, anaa ang paghukom, apan sayod kita nga si Jesus ang iyang presensya mapadayunon nga atong mabati diha sa atong kinabuhi. Mamati kita kaniya nga maoy makapadilaag kanato sa pagsaksi sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Ikaduha mga igsuon, ayaw kahadlok sa paghatag sa imong kinabuhi alang sa misyon ni Jesus. Kay kung magdesisyon kita nga buhaton nato kini, atong makit-an ang tinuod nga katumanan diha sa atong
kinabuhi. Matod pa sa usa ka apostolic exhortation ni Pope Francis, Evangelii Gaudium, paragraph 24, na ang simbahan nga nagpadayon nga usa ka komunidad sa mga disipulo sa misyonero nga naghimo sa una nga lakang ang pag-apil o pagsuporta aron mamunga o kalipay. Ang misyon dili lang nato lantawon sa lapad nga panglantaw, kundi diha sa atong tagsa-tagsa kabanay. Matod pa ni Sister Winnie Apaw, ang misyon wala nagpasabot nga moadto ta sa laing dapit, moadto ta sa laing nasod, apan bisan diha sa matag usa ka banay mahimo tang misyonero. Sa pamilya, anaa ba ang pagsuporta sa matag usa? Ang ginikanan misuporta ba sa ambisyon sa iyang anak? O ang inahan na hinuon na matuman kanunay sa ambisyon para sa iyang anak? Mga igsuon, ang tinuod nga misyonero nga banay, anaa kanunay ang gugma, anaa kanunay ang kalinaw, anaa kanunay ang kahiusa nga maoy timaan nga kita namunga. Ang tinuod nga misyonero nga pamilya, anaa kanunay mabati ang kalipay og dili kasuko og walay panagsinabtanay. Mga igsuon, ang katuyuan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan mahimo lamang na mahimong mabungahon o mabulokon kung kitang tanan mapadayunon nga usa ka komunidad diha sa pagsuporta, mamunga o magpaambit sa kalipay diha sa matag usa, ilabi na diha sa matag banay. Mga igsuon, sama sa gipakita sa mahal nga Birhen Maria, nga mahimo unta nga ang iyang kinaiya atong sumbanan diya sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Mao ang kinaiya nga kanunay nga nagdilaab sa pagsaksi sa pulong, nga kanunay gipuy-an o gipaambit diha sa pulong ug sa buhat. Si Maria usab wala mahadlok sa pagtahan sa kinabuhi alang sa usa ka misyon sa kaluwasan nga ang pulong mahimong tao ug nahimong inahan nga kanunay nga nagpabati siyang gugma, kaluoy ug nagpakita siya nga ehemplo sa kahiusa. Mga igsuon, nindot nga angay natong pangutan-on ang matag usa nga kaugalingon. Andam na ba kita nga mohatag sa atong kinabuhi alang sa misyon ni Kristo? Kini untang atong tubag nga pulong, dili lang magpabilin nga hangin, kundi atong paningkamutan pagpuyo diha sa atong kinabuhi. Ikaduha, mga igsuon, anaa bagihapon ang kainit nga nagdilaab diha sa atong kinabuhi, ang pagsangyaw kang Kristo diha sa matag usa ka banay. Hinaot, mga igsuon, nga diha sa atong pagpadayon nining atong pagsaulog sa santos nga misa, nining pagpangandam sa kapistahan sa Birhen sa Kuta, ato untang makita ang ehemplo sa mahal nga inahan nga atong mapuy-an ang iyang kinaiya diha sa atong kinabuhi. Hinaot, paunta. Palihog manindog ang tanan. Pangayoon ta sa Dios Amahan ang igong kadasig ug kusog sa pagsagubang sa mga hagit o pagsulay sa kinabuhi. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, dasiga kami Ginoo.
Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuha nga ang tanang nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian, nga makasinati unta sa iyang inahanong gugma ug kaluoy. Ilabi na pagpatunhay sa misyon ni Hesukristo ngadto sa labing suok nga dapit, nga naglisod pagdawat sa mensahe sa kaluwasan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Dasiga kami, Ginoo. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Hesus ug ni Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya. Mabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas ug panghunahuna aron sila tunhay nga makaamuma sa ilang mga anak ug busa nangamuyo kami kaniya. Dasiga kami, Ginoo. Imong gihatagan si Maria og kusog dito sa tiilan sa cross, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo. Labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga COVID-19 frontliners, mga subanin, ug mga kabos, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan. Pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang imong huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health. Hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang mga biniyaan, sinalikway, ilabi na ang mga pamilya sa atong mga kaigsuunan nga nabiktima sa C-130 military plane crash sa Sulu. Ug panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa Magumbang Malaubang Forest Reserve. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Dasiga kami, Ginoo. Imong gimbutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino ug imo pagayong gihatagan ang among katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod upos sa titulo sa Berlin sa kuta. Himoa nga sa among mga pagpanaw, panalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga anti-Kristo, og sa mga malimbungon nga katawhan nga nagpahimulo sa among kahuyang og kakulangon, og busa nangamuyo kami kaniya. Dasiga kami, Ginoo. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama, himuha nga ang mga namamatay, maglipay unta diha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan. Busa nangamuyo kami kaniya. Dasiga kami, Ginoo. Langitong Amahan, ikaw ang among paglaom ug kaluwasan, kanimo among itugyan ang among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
May mga kapinag ng Espirituhan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga maan, makagagahom sa tanan. Alang sa pagdai kung himaya sa yaman, alang usap sa ato kapuslanan, kung sa limong niyang santos na simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta ka namo nga natao gikan sa beren, nga wala makakubos hinunuan na kasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimot kanimo ang among mga gasa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang aming mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Santos nga maan Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga mga dahi kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kaimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa andumana ni Maria kanunayng Beren, may dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat.
pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapausanon ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasamyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Miatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini o Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagalag kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdog ni Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin ang Arsobispo o sa tanang mga inordinaan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayak sa imong nawong, kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya diha kaniya. Gihata ka na kanimo makagagahong mamahan, Dios sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Puno sa pagpaningkamot sa pagpadayon sa misyon ni Kristo, magampo kita samahan. Atong gamito ng mga pulong agitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi hangtod sa kahangturan. Sa Ginoo
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulaan kita nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako amay mo kalawak kanimo. Apan ipangulong mo lamang kung mamaayo ako. Sa atong pagkalawat, gihangyo namo ang tanan sa pagulat aron kita dili magkaguot o magtipok. Atong i-observe ang 1 meter physical distancing. Daghang salamat.
Magampo kita. O Ginoo, kami nangarawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagapasidungog sa pagandom kang Maria kanunayng Berhen, sa among pagsunod kaniya, makahimon ta paggalagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabami kami sa pangubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanan kami nagahanyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa ukong sa Diyos, di mong gibandot sa impyerno Satanas, ibang sa iyong daotang mga espiritu, ang libot-libot sa kalibutan, parang pagbukan sa among mga kalag. Amen. Magagahong mga Diyos, kaming imo mga anak, nangalipay kaniyaman kami ubos, pinagmipod sa labing bulahan, na Virgen Maria, ang among pinangga nga Virgen sa kuta. Itugot magumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunayng kayuhan sa lawas ug kalag. Maga kami latas sa mga kasakit nining kinabuhi. Ug sa among pagpanaw, mailikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod sa makadiyot, alang sa pahibalo. Mayong hapon kaninyong tanan o mayong gabi kanatong tanan. Kami, mga katawhan din sa Archdiocesan Marian Shrine sa Berhen sa Kuta, nagpasalamat alang sa mga tao o sa mga organisasyon nga gitahasan sa pagpahiluna o pag-andam sa atong ikatulong novena misa sa mahal nga Berhen sa Kuta. Atong pasalamat sa parokya sa Lupisayna, parokya sa Makalibre, o parokya sa Oroqueta. Uban sa kapungan sa mga empleyado o tigdumala sa Misamis University, Immaculate Conception School of Technology o ICST, Quality Shopping Center, SIM Enterprises, Grace Hardware Corporation, Anas Trading, Lourdes Pharmacy, Banco de Oro, Gallardo and Rizal Branch, uban ni Ma'am Chris Lubitania, Rubilius Optical Clinic, St. Padre Pio Medical Clinic, Carmelas Pastries. Uban usab sa mga organisasyon sa Cathedral Youth Choir, CYC, Vincentian Family, Catholic Faith Defender, Kuta Marian Altar Servers, and Knights of the Altar, ug pasalamat usab sa in-charge sa atong lubinang misa karon nga mao si Sister Nancy Artajo ug sa mga kauban sa apostolado sa Berhen sa Kuta. Usab, among dakong pasalamat alang sa DXDD radio station, sa atong Sunday English Mass Choir, sa atong Children's Choir, sa San Santiago Choir, sa Knights of the Altar, Marian Altar Servers, Extraordinary Ministers of Communion o Lay Ministers, sa Berhen sa Kuta Maintenance Staff and Workers, ug sa atong mga lectors nga gikan sa Cathedral Lectors, ug sa CYC Readers, uban sa San Vicente Ferrer. Usab, kami nagpasalamat ug dako alang sa tanan natong kaparian karon nga mipaambit sa ilang panahon niining pagsaulog
sa atong ikatulong nga nobena misa alang sa mahal nga Birhen sa Kuta, ilabi na sa atong Mass Presider, Reverend Father Dexter Banuelos. Atong pakpakan ang Ginoo, atong pakpakan ang Birhen sa Kuta. Ugma puhon, July 10 mao ang ikaupat nga novena misa ug ang atong mga sponsors mao ang parokya sa Talairon, parokya sa Aluran ug parokya sa Panaon. Uban niini mao ang LaSalle University, De La Salle Brothers of the Philippines, Faith Hospital, Sandra Ortega, UCPB Ozamis Branch, Supermix Lutong Pilipino, Melfan Marketing, Junjing Pawn Shop and Junjing's Construction, ug sa mga deboto sa apostolado sa Birhen sa Kuta. Ang in charge mao si Sister Susan Tixon. Ugma ang atong priest presider mao si Reverend Father Marvin Osmania. Sa ikaduhang novena misa, ang atong halad miabot og 24,230. Kami sa Archdiocesan Marian Shrine sa Birhen sa Kuta, nagpasalamat og dako sa inyong kinasing-kasing nga pagpaambit sa inyong mga panalangin. Ug labaw sa tanan, kami nagpasalamat sa inyong dakong kadasig nga mosalmot niini atong novena misa. Daghan kayong salamat. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana kaninyo Manaw sa kanino. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato na nahalad ang santos nga misa, manlakaw kita, dado nato kanunay ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Maria! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Maria! Viva! Viva Jesus!